Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu. Ang tanang pagdaig o pagpasalamat ngadto lamang kang Allah subhanahu wa ta'ala ug alhamdulillah, another day, another topic na punta karon. So, ang ato ang paghahisgutan kining ginatawag nga as-salam. So, mao ni ang ato ang topic karon nga as-salam. Unsa man ning as-salam? Unsay binisaya niya ning as-salam? Ang kalinaw, as-salam. Assalamu. Si Allah subhanahu wa ta'ala miingon siya nga ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Miingon si Allah subhanahu wa ta'ala nga ya ayyuhalladhina amanu, o kamong mga magtotoo, o kamong mga nagatuo. Kang Allah subhanahu wa ta'ala, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum. Ayaw gayud kamo pagsulod og balay nga dili ninyo balay. Ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Hangtod sa kamu dili mo mangayo og katahuran. Dili mo mangayo og dili mo moingon og kanang walay pag-ingon ba nga assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ingon si Allah subhanahu wa ta'ala, ayaw jud mo patakag sulod og balay nga dili ninyo balay. Ayaw mo pagpatakag sulod sa balay nga dili ninyo balay kung wala mo'y pagpangayo og katahuran. Wala mo pag-ingon og assalamu alaikum. So, mali na nga pamatasan or mahulog ra pod siya nga walay batasan ang usa ka tawo, walay pamatasan ang usa ka Muslim, usa ka magtotoo, kung musulod ra siya balay nga dili niya balay, wala siya nangayo og katahuran nga nay mga tawo dira. So, naanad man ta nga dapat nga kita mangayo gyud tag katahuran. Waingon tag assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh or assalamu alaikum or assalam. Basta kita ingon ng Allah subhanahu wa ta'ala, muingon jud ta, musulti ta nga assalamu alaikum. Mo nay pinaka maayo nato nga pagabuhaton. Og sa kuan ningon pagyud ang Allah subhanahu wa ta'ala, tahiyyatan min indillah mubarakah. Ang kaning pag-welcome o pag-abi-abi nato o kaning ginatawag nga assalamu alaikum nga para kang Allah subhanahu wa ta'ala, mubarakah, magrasyahon. Pag-ingon nato og assalamu alaikum, magrasyahon gayud siya. Unsa may ibot pasabutan ng assalamu alaikum? Unsay pasabot niya na assalamu alaikum? Ang kalinaw manaa kaninyo wa rahmatullahi wa barakatuh. Unsay pasabutan na? Ang kaluoy og grasya manaa kaninyo or manaa kanimo. So, importante kayo. Bisan pa dili ta mo sulod og balay, gikinahanglan nga ug naay mga kaigsuonan nato or naay ato igsuon sa pagtuo, muingon gyud ta og assalamu alaikum. Mo gani sa aya, ug mosulod tag balay nga dili nato balay or bago ta mosulod sa balay nga dili nato balay, ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Pag ngayo og katahuran og pagsalam sa ilaha nga maoy tagiya anang balaya or na ni anang balaya.
Kay nga naman, mauman ang maggrasyahon ka na nga pamaagi. So, pag dili Muslim, adyo na lang, adyo. Tama. O mayong gabi mayong hapon, mayong adlaw. Kay sa ato niingon manggod si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingon niya nga la tabda'u bis salam min ahli kitab. Mula sa ayaw gyud pag una-una og salam sa mga kaning Hudyo, basta dili Muslim. Mauna siya dili pwede. Okay ra mo ingon ka nga good morning, good afternoon, how are you today? Kumusta? Walay problema, pero ang salam dili pwede. Bawal sa ato Pero kung moingon sila sa ato muna, assalamu alaikum. Ang imong itubag wa alaikum. Nya walay problema kung imong dugtungan wa alaikum, kumusta? Mayong buntag, mayong hapon, unsay kalambuan, ana ba? Wala siya problema. Pero kung ikaw mo ingon, khilaf min sunnatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sukwahi, mukhalif. Musukwahi ta sa kung unsa ang sunna ni Propeta Muhammad nga gisugo na ta nga ayaw pag una-una og salam sa mga dili magtotoo. So mao nay pinakamaayo nato nga pagabuhaton. Si Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhuma ingon niya anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyul islami khair. Si Abdullah bin Amr bin As kahimutan siya o kahimutan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala nga naay usa ka lalaki nga nangutana kang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingon niya, unsa may maayo aning Islam? Kung kita'y pangutanon, unsay kay maayo aning Islam? Or unsay kaayuhan aning Islam? Daghan og kaayuhan. Dili na to makuan. Pero niingon si Propeta Muhammad, unsay may maayo aning Islam? Kay na may lalaki niabot sa iya nga nangutana nga unsa may kaayuhan aning Islam. Ingon si Propeta Muhammad, tut'imut ta'ama wa taqra'us salama ala man 'arafta wa man lam ta'rif, muttafaqun alayh. Ingon si Propeta Muhammad katong gipangutana siya sa usa ka lalaki, unsa may maayo aning Islam, unsay kaayuhan aning Islam. Ingon si Propeta, tut'imut ta'am. Kaning ang Islam nagapakaon sa kining mga tao. Para na magpakaon birnis, magpakaon og kaning mga uyamot, magpakaon og mga libre. So mo nay kaayuhan sa Islam. Walay pili. Pakaon ka dira, magsadaka ka og pagkaon. So mo nay kaayuhan sa Islam. Og wa tuqra'us salama ala man 'arafta wa man lam ta'rif. Og ang usa sa kaayuhan aning Islam, magsalam ka sa imuhang kaila or bisan dili nimo kaila. Ang mao ni ang nakanindot nga magsalam ka sa imong kaila, assalamualaikum. Magita mo, assalamualaikum. Or dili pa mo kaila, unya siya usa ka Muslim, nagtuo kang Allah subhanahu wa ta'ala, imuhang salamon, isalam nimo. Kay mo man ni maayo sa Islam. Ang problema karon sa panahon nato, ang iyara pong salamon katura po niyang kaila. Nang ingon na ganitong nakaila, ang ito itong bagong niabot. Pananglitan dire, bagong niabot. Ang iyang kaila, ako ra alimbawa. Ang iya pong isalam, ako ra po, dili na siya mo salam sa uban. Dili, mali na siya. Basta kaila nimo or dili kaila, imuhang isalam. Kay mao manay kaning sugo sa ato ang relihiyong Islam. So to make it short, nga wala tay pili kung kinsa ato ang isalam. Basta usa ka magtotoo.
Sa hadith ni Bara'a min Azib radhiyallahu anhu qal Assalam warahmatullah Amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi sab'in. So kani si Bara'a bin Azib gisugo or niyo siya nga gisugo mi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa 7 ka butang. Kaning 7 ka butang. Miingon si Propeta Muhammad nga naay 3 ka butang nga gisugo ni Propeta. Ang una, bi'iyadatil marid. Ang una nga bagay ay yung pagbisita sa may sakit. Pagbisita sa may sakit. Kailangan natin, kung may nakakilala tayo, halimbawa, makita natin, bakit wala na dito si narinig natin na nadungog nato nga nagkasakit. So, bisitahon nato. Bisitahon nato kung kaya nato magbisita sa iyaha. Yang pagbisita, dili po dugay. Dili nang kita mo bisita, maproblema pa tong nabisita kay may pakaon ako ani nila. May pagmoingon, ay anong bisita diri kay kung mabisita ta, dapat dili to maproblema tong gibisita nato. Unya mas maayo nga dali ra pud ta. Dili nang bisita ta maabtan pag usa ka oras. Ting paniud to, wato nang ting paniud to. Problemado. Problemado, nasakit na gani, pampalit og tambag, ipalit na nog isda kay pangpaniud to. So, mo po nay ingon ang propeta na ay 7. Mo ti una, pagbisita nato sa adunay sakit. Wattiba'il janaiz. Ang ikaduha, kaning muubanta kung naay ilubong. Muubanta kung naay ilubong. Kay dako og reward ang pag-uban sa adunay gilubong. So, mo ti ikaduha. Wa tashmiyatul atis. Ang ikatulo, wa tashmiyatul atis. Kung sana ibot pasabot ka nang muhatsing ta. Alhamdulillah, unsay sulti? Ha? Muingon tong nagatsing alhamdulillah. Unsay kuan? Yarhamukallah. Yahdikumullah wa yuslih balakum. So obligado nga mo man ni karapatan sa imong igsoon ingon siya alhamdulillah. Alhamdulillah nagadungo gani. Wa po ganingon og yarhamukallah. Wala magka-memorize patay o ka-memorize. So dapat memorize na nato kung naay naay magatsing alhamdulillah. So atong ikuan yarhamukallah. Unsay but pasabot yarhamukallah? Kaluy-an ka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man mag-alhamdulillah. Wala mag-alhamdulillah, walay problema. Walay problema. Wala po'y sagot kay wala may alhamdulillah. Ingon gani para sa dito sa kuan akong doktor nagatsing ko. Nya hinay nga alhamdulillah ba. Nya kusog nga pagka kanang hatsing gyud. Nya hinay akong alhamdulillah ingon si doktor. Kul alhamdulillah isulti alhamdulillah para maka-reward me. Ingon namong doktor. So dagamatag aw kinahanglan nga aron marinig niya para na i-reward. Tanan magud na ani reward. Pag bisita sa may sakit, pag uban sa naay lubong, kanang lubong sa Muslim ha? Di nang lubong sa Christian. Kapag ka ng kamag-anak natin, Pero maganda lang siguro tayo. Walay reward. Wala may kuan Walay problema pero wa kay reward man. Kay di man na Muslim. Ang giingon magud diri Muslim ang gilubong. Iba sa Muslim, pagka rin namatay, pwede kang bigay ng pagkain. Pwede. Sa Christian ba, pwede rin mo ganun? Pwede siya Kasi
tayo naman, walang problema kung kasi ginagawa din 'yan. Oo. Magpakain, magbigay ka pagkain. Di, walang reward, wala rin dili magpabawal. Dili man pud bawal. Siguro yung ano lang, yung parang pagkakamag-anakan lang na makikirama. Pakikiramay sila to rahim kaning para maligon ang connection. Wala siya problema. Ang basin basta ang imo ang kuan ang intention nimo basin para makadawa ka ba? Para makadawa ka. Kay inigana magod nimo bago ilubong sungsoong pa ka dito sa kuan kanang ilawom sa kanang silungon kay aron di daw kabawon unsa ba na? Aron di kabawon ba? Aron di mo mubalik ang kalag nimo, di ka sundon. Nya ini kadto pa sementeryo bago ka muli, mulakang sa kag-aso. So, basin sundon po na nimo, wala na. Guba ang imong akida na. Guba ang pagtuo. Unya ang usa, duha, tulo, ikaupat wanasrid daif kaning pagtabang nato sa mga kaning mga kuan ba mga pwede huyang unsa pa mga basta mga murag pobre pwede gapon pwede siya kanang mga gidaog-daog mo na dapat natong tabangan gidaog-daog gi pobre kaning wa'anil madlum mo to iyang giingon nga kaning katong mga gidaog-daog ba pagtabang sa mga gidaog-daog og wa ifsha is salam og pag sulti nimo assalamu alaikum pagsalam nimo sa mga magtotoo sa mga mananampalataya dapat talaga magsalam hindi yung kasi kapag wala kasing salam parang malayo yung puso natin. Malayo yung pagkakapatiran, hindi mo. Meron ding salam pero ang salam ganito lang din magsalam, hindi ganito. Patumboy ra ba? Dagan sugog na murag lahi uning iyang ko wala na lang po ko basta importante nakasalam ko. Wa ibraril muksim kaning wa ibraril muksim kaning pagtubag sa mga naay mag-invite sa tuwa mo kwanta ba halimbawa naay kuan diri naay akika ari diri kuan nga untag so dapat moadto pud ta pero kung dili nato kay moadto kay busy walay problema pero kung mingon ka nga, sige, moadto ko dito. Pero nga, ang imong intensyon kay dili jud day moadto. Basta nga inshallah, ang inshallah kay murag di man tinuod nga inshallah. Inshallah. Mo na naka-kuan karon dapat kuan jud ta. Nay akika, nay kasal, halimbawa nay kasal. Naikasal diri kuanta karapatan mangguna nila kaning pito karapatan pod sa mga kuan ba sa ato mga kaigsuonan or sa ato so dapat pod nato nga ilahang muadto pod ta sa ilaha kaning mga invitation ba yung mga invite pwede ra ng mga invitation na naikasal Sa hindi Muslim. sa atin Muslim Kung hindi Muslim, nakamag-anak. sa atin Muslim na hindi ka mag-anak pwede pero ganun pa rin sa da'wa pa rin pupunta sa da'wa pa rin May moong kuan, moong abay, moong wala na lang siya Kabainin ng bridesmaid. wala na lang siya Natanggihan talaga. kung maaari tanggihan talaga tanggihan noon manong mangluod pwede sa pagtanggi ipaintindi talaga natin i-explain kasi minsan sa pagtanggi natin ng
walang explanation, mangluod talaga yan. Pero kapag maintindihan nila, hindi yan sila mangluod. Bawal dahil ni siya. Imo na lang inon nga, sige makatabang lang ko. Hindi gani muhatag ka og kanang regalo, walay problema, muhatag kag regalo. Okay, masaya. Muhatag kag regalo, ay nag-apil og sayaw. Isang pangkasal. Hindi si mother murag wa mo to sing sayaw. Kapara. Si Father naman to din saya. Win mo kay Win. Oo, okay na. Lord, si Win ang nila to. So sa pagpadayon, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Si Abu Hurairah ingon niya na si Propeta Muhammad misulti, la tadkhulul jannata hatta tu'minu. Dili gayod makasulod sa paraiso ang sikinsa man kadtong mga dili magtotoo. Dili makasulod sa paraiso ang sikinsa man ang kadtong mga dili magtotoo, wala tu'minu hatta tahabu, og dili pod sila mahimo nga magtotoo kung dili sila maghinigugmay. Unsa may gipasabot aning hinigugmay? Kaning ginatawag nato nga fitra or diniya. Kaning kuan ba? Halimbawa, pati laki maghinigugmay ba? Di ba ang pagigugma nga fitriya kaning fitra kaning babae lalaki may higugmaay. Sumo na fitra. Ang gipasabot diri din relihiyon nga igugmao nimo imong kaigsuonan. Wala nagpasabot nga ay hinigugma ay di ay pwede di lalaki nangahimo ng bayot. Nangabayot na noon katawa si Aaron no. Nangabayot na noon kay namali man ang pag-intindi. Ingon po tong mga debatidor. Kaning mga kuan ba debatidor yung mga nangninira ng Islam. Pwede daw lalaki, babae kasi ito wala tu'minu hatta tahabu. So dili ka mahimong Muslim kung di ka magtotoo, kung wala mo naghinigugmay, literal man niya. Ang pasabot dire kung dili mo mag-inigsuunay, pag hinigugmay sa inigsuunay, respeto ay na dia respeto, pag hinigugmaay, pag unsa pa na dira nga makaayo sa inyo ha. Mo na giingon ni propeta, wala tu'minu hatta tahabu. Awalan, adullukum ala syai'in idza fa'altumuhu tahabbtum. Ingon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Una, gusto ba ninyo nga kaning usa ka butang nga kung inyo ang buhaton magka hinigugmay gyud, magka inigsuunay ana. Ingon ang propeta, afshahus salam bainakum. Ingon si propeta, ipakuyanap ninyo ang kaning salam sa matag usa ka ninyo. Sa man ang problema, dili lang ko magsalam kay dili na ko kaila. Walay kuan ba? Di gani. Dili ni maranaw, dili ni balik Islam ra pud akong isalam kay balik Islam ra man pud ko. So, kato mali to nga mindset. Mali nga mindset ngano man. Wala man giingon ni propeta diri nga by tribe. Kapag salam mo by tribo. Pananglitan ang isalam rapod niya taga Masjid Isa ibn Maryam. Di na siya mo salam dito sa Masjid Salam, Masjid Katigbian o Kigsi. Kaya ngano man, dire ra man siya. So wala gisugo ni propeta Muhammad aron magka inigsuunay mo. Pakuyanap gayud ang inyong salam sa matag usa kaninyo. Mo na gisugo ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Og sa hadith ni Abi Ayyub nga ingon si Abi Ayyub
nga si Propeta Muhammad miingon, la yuhillu lil muslim an yahjura akahu fawqa 3 layalin yaltaqyan faya'ridhu hadha wa yu'ridhu hadha wa khairuhuma alladhi yabda'u bis salam, muttafaqun alayh. Ingon si Propeta Muhammad nga wala gitugot sa usa ka magtotoo, sa usa ka Muslim nga iyahang talikdan ang iyahang igsuon sa sulod sa tulo ka gabi. Kanang dili niya isalam ba? Dili niya pansinon. Dili ko magkuana niya kay kalagut-gut yo nang kadaot aning tawhana ba. Dili na ko mo salaman ni. Ingon si propeta nga dili maayo, wala gitugot sa usa ka magtotoo, sa ka Muslim nga dili siya musalam sa iyang igsuon sulod sa tulo ka gabi. Yaltaqyan wa ya'ridu hadha. Mga siya ba? Kada maglabay mo. Kaya nagdumot mamong duha. Ana ka dito. Ana po ka dito. Para di lang ka makasalam saya. Iyon si Propeta Muhammad, dili na pwede. Unsa man nga ang pinakamaayo, wa khairuhuma alladhi yabda'u bis salam. Ang pinakamainam sa kanilang dalawa ay yung sino man ang mag-umpisa sa kanilang magsalam. Kinsay mo una? But pasabot, iyahang bugtuan ang iyahang garbo, iyahang pride. Tanggalin niya yung pride, isalam niya yung kapatid niya. Kasi ilang ano lang tayo dito sa mundo. Di mo masalam yung kapatid mo. Di mo masalam. Hindi ibig sabihin na 20 years tayo dito. Sinong mag-ano, di mo masalam yun. Yun sa maging anak man daw. Fayu'ridu hadha. Ulik kay manog. Makita sa iyang kuan. Kailangan sana magkutba. Ha? Magkutba na, sulod, sana. Sulod og musulod. Dili na pwede. Dili pwede magsalam na sulod magkhutba na. Kung wala pa'y khutba, pwede. Ana lang, assalamualaikum. Mara to. Di na to tagsa-tagsaon. Kay kung makasulod siya masjid nga dako kayo, pila ka daghan kayong tao na. Naon, assalamualaikum. Dire kay mabilang ramanggod. So mas mayo, assalamualaikum. Mara. Basta wala pa nagkuan. Kay makasala manggod og ingon gani fakad lagaw, ingon ang propeta fakad lagaw, nakabuhat siya og kanang mga panultihon nga walay bili. Makasala pa hinuon. So mao to nga dili maayo sa usa ka Muslim nga iyang biyaan niya igsuon nga dili niya hindi niya sinasalam ng tatlong gabi. Fa yu'ridu hadha. Tapos wa khairuhuma, at ang pinakamainam sa kanilang dalawa ay hindi kung sino man ang mag-umpisa sa kanila ng salam. So ibig sabihin tanggalin yung pride. Number 1 talaga itong pride to. So mainam kasi madali lang, maano lang tayo dito sa mundo. Anihin natin yung mga pride natin. Kung sa kabilang buhay, pagsisihan natin yan. Tapos, sa iba, sabi ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu na si Propeta Muhammad, sabi ni Propeta Muhammad, tu'radul a'mal fi kulli ithnain wal khamis. Ang mga buhat sa usa ka mananampalataya tinataas tuwing yaumul ithnain wal khamis. Kaning kuan kada Lunes og kada Huwebes itaas sa mga anghel dalhon na katong mga sulat ba ato itali. Isa ka dito ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Lunes o Huwebes. Mabitaw si Propeta Muhammad iyang gisugo ang pagsunna og magfasting ba every Huwebes og kaning Lunes. Mo po na sunna. Kay ang mga buhat nato ginasaka. Kay gusto ni Propeta nga ang iyang mga buhat ginasaka ba dawato ni Allah subhanahu wa ta'ala. Miingon si niingon si Propeta Muhammad, fayaghfirullah likulli imri'in la yushriku billahi syai'a. Og pagapasayloon, fayaghfiru likulli imri'in, pasayloon ni Allah subhanahu wa ta'ala ang tanan nga mga magtotoo. Si kinsa man kadtong wala naga pagapasayloon ang tanan nga tao, si kinsa man kadtong wala magsimba og laing Dios gawas kang Allah subhanahu wa ta'ala illa, yun diyan illa, except na lang, Allahu Akbar, ingon si propeta dire, illa imra'an kanat bainahu wa baina akhihi syahna. Ingon si propeta Muhammad, di ba, kung sa to isaka ang mga gawa sa adlaw sa Lunes og Huwebes. Fayaghfiru likulli, pasayloon ni Allah subhanahu wa ta'ala tanan nga mga tao. Kung si kinsa man pasayloon kadtong wala magsimba og laing Dios gawas kang Allah, maliban na lamang sa mga tao na sumamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ingon si propeta, maliban na lang ito sa mga tao, illa imri'in kanat bainahu wa baina akhihi syahna. Gawas na lang sa duha ka magtotoo nga silang duha na adunay mga hatred sa matag usa. Ingon si propeta Muhammad, fayaqul, muingon daw si Allah subhanahu wa ta'ala, anziru hadaini hatta yastaliha, anziru hadaini hatta yastaliha, anziru hadaini hatta yastaliha. Katulog ibalik ni Allah subhanahu wa ta'ala. But pasabot nga inigtali sa mga ato ang kuan, tawag gani mga good deeds. Mingon si Allah subhanahu wa ta'ala, akhiru, ipadugay na ipadili. Di katulod og balik kay kung unsa ka delikado kaning ang matag usa na ay hatred. Tungod nga mo ganito ganina nga fayuridu hadha di na mo lingi ba? Uridu hadha di na managad. Ug katlo silang duha, silang dalawa hindi nag-uusap, wala nang salam, nasira na yung pagkapatiran. Ingon ang kanilang mga gawa, ingon si Allah subhanahu wa ta'ala, ipadili na kanang duha. Kana silang duha ipadili. Kay ngano man naaman sila pagdumot sa matag usa. May hindi pagkakaunawaan sa kanilang dalawa, so ang kanilang mga gawa ay nakadili. Nakadili lang, hindi sinabi ni Allah na hindi tatanggapin, pero na-delay, nakatambay. So, Paano kung halimbawa yung kabilang side lang ang may galit niya, pero sa puso may wala kang magalit sa kanya. Siya yung hindi ano. Walang problema yun. Ang tinutukoy kasi, kayong dalawa talaga. Kayong dalawa, pinakuan ba, umagkita, dinunggabay na yun. So, katoy. O di gani, kung wala na, magkita, binunalay. So, yun si Allah subhanahu wa ta'ala, akhiru. Yun sila, anziru. Yun si Allah subhanahu wa ta'ala, anziru. Ipadili ang kanilang gawa. Kasi, sa mga puso nila, mga may galit sa kanilang dalawa. So, ganun kadelikado mga kapatid, mga ginikanan. Kung sayang atong mga pananglitan o dili dyan mga kuha, dili na. Kay daghan baya pod. Ang imo mayong buhat sa kada Lunes o kada Huwebes, isa ka man sa kalangitan. So dili sa pagyuntahon. Ikon sana hold muna. Kay ingon si Allah subhanahu wa ta'ala nga ingon siya
Kay kana sila i-hold muna kay wala pa sila nagkaayos. Hatta hangtod sa dili sila magkaayos. Sa una lang ni. Subhanallah. Na'udzu billah min dhalik. Na naway patawarin tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga pagkukulang natin. Dapat talaga ganito ang salam. Assalamu alaikum. Ito yung kainaman ng salam kasi pag salam talaga napaka-importante ng salam. Kaya nga yung di natin ang di natin? Assalam. Di nun, ang di natin, salam talaga, kapayapaan. Paano natin masasabi na kapayapaan na mismo sarili natin, di natin ma-apply? Walang kapayapaan sa ating puso. Sabi pa nga ng Allah, ikatulog yun ni Allah subhanahu wa ta'ala, o banggit yun. Anziru, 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 akhiru, akhiru, akhiru. Ihol, padugay. Kaning angtod sa usa sa dawaton, kaning duha, kung dili sila magkaayos ning duha. Halimbawa sila lang na, pero hindi na magpagaling sa puso niya yun. Counted pa rin ba yun nasa lang? Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Nire-rewardan tayo ayon sa ating intensyon. So, kung wala sa puso niya yung pagsalam, wala siyang reward talaga. Wala siyang reward. Kasi matatamaan yung hadith na sinabi ng propeta na ang gawain ay naayon sa intensyon. Kung ang intensyon natin ay lillahi ta'ala, maayos, Sa malawag niya, sinasalam niya raw, hindi siya dinadala. Wala siyang reward, di ba? so, may iba kasi na sinasalam natin, minsan, hindi natin naririnig yung reply, wag na tayong malungkot. Yun ay sapat na para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi yung iba, hindi ko sinalam, hindi ko narinig. Pero sa di ba? Kasi yung gawain kasi natin, yung paggawa ng kabutihan, hindi na kailangan ng may malaman talaga natin ng yung balik. Halimbawa, example lang, yung salam kasi hindi naririnig ng halimbawa, nagsadaka ka ng pera dahil pang every Friday ba? Oh, tago mo dito. Pero hindi nangahulugan na dapat yung binigyan mo magbigay din sa'yo. Di ba? So, pag gagawa tayo ng kabutihan, huwag tayong mag-expect na may bawas. Kasi yung bawas, si Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi kung tao lang, limited yung maibigay ng tao. Pero si Allah subhanahu wa ta'ala, wasi'. Pinakamalawak. Magbigay tayo maliit. 8 times 10 ng Allah subhanahu wa ta'ala yan. Magsadaka tayo ng 20, baka makalawa, paldo ka. Paldo ka talaga. Masya Allah. Yan yung kabutihan ng Islam. Ganyan ang kainaman ng ating pananampalatayang Islam. Mas mainam talaga na mas ibigay natin yung karapatan ng ating mga kapatid. Nandiyan na yung salam, pagbisita may sakit. At to make it short, na kung may mga hindi pagkakunawan, kung kaya naman na talaga, gawa ng paraan na magkaayos, yun ang mas mainam. Kasi kung tayong dalawa, halimbawa, si Pulano, silang dalawang Pulano, dito, magkikita, wala ng salam-salam, kasi may hatred na sa bawat isa, sayang yung mga natin, hold doon. Katatanungin pa doon, bakit mo, kasi every Monday at Huwebes,
yung mga gawa natin, may mga talaan ng gawain, inaadto sa kalangitan. Dahil ginasak ka ba? O ginasak ka, kanang adto ka na sa langit. Akyan. Inaakyat sa langit, tinataas. Oh, Ano ba na ano yun? Anong oras ng mag-read? Di ba hindi ang start natin mag-read? basta pagpasok ng Maghrib, pagpasok ng Maghrib, yan na yun. Ano ba ay Lunes? Kaninang mag-read? Kanina pa lang nag-Lunes. Ganun ba? Kaya, di ba, ano ngayon? Lunes, wala na. Martes na ngayon. Advance kasi tayo. Okay. Oh. Ang Lunes, hapon ng Domingo. Hapon ng Domingo hangtod sa magpajar. Padyan kanina. Tayo kasi advance. Martes na. Sa edad din, halimbawa sa Gregorian, Martes, kung ang taon mo ay 30, sa Islam ay 31 na. Advance din yung isang taon tayo. Sa Hijri calendar ba? Halimbawa, 15 years old ka sa Gregorian. So 16 ka. 16 years old ka na kung halimbawa 18 sa Gregorian calendar. So sa Hijri ano ka 19. Basta sa Hijri advance. Kung pwede ka magsinungaling mo para pagmasiin yung dalawang nagkakaaway. Hindi naman sa Yung parang Hindi naman sa pagsisinungaling, pero pwede mong ang doon is mabuti na pag-ayusin mo talaga sila. Pag-ayusin mo silang dalawa. O yung namang para hindi magkagulo. Mag-white lies ka na lang para hindi maslaha ba yung mas ikakabuti ng bawat party. Kung talaga mas mainam na ipagsaayos. Malaki pa yung reward natin kung may maayos tayo na